balitang katuhuan o dili apan tuo na lang aron madali. May hapon pag-usab mga kahandos. Ano na nasab si Bike Putres po. Ubalik na po sa tuang balitang katuhan. To na lang ta aron madali. O karon sa kompleto ng detalye sa itong balitang nga naguluhan, babay nangawat kay ibang hatag sa iyang mga kaila. Ano yan ang kompletong detalye, mga kahandos ug mga higala. Gipriso ng sa ka 30 kapin nga pagidaron nga babay human siya masakping ng kunang shoplift o sa man ng shock mahinoon laban siya kay sa motor na shoplift so sa ka dakong mall sa barangay Mabulo, Cebu City o gabay-ubay nga mga sapot lakip na bra o guban pa nga mga undergarments. Iyang rason diyang ipanghatag sa iyang mga kaila ang mga assorted nga sapot nga ni kantidad tanan og dulan 15,000 piso. Ang suspect nga natanggong sa Mabulo Police Station, sugod niya itong gabi sa Martes, November 25, mao si alias Richie. Dili tinod nga pangalan, 32 anyos, residente sa Capitol Site, Cebu City, Kinsa, nadakpan pasado alas 4, antak na sapon sa nasampit nga pizza. Usa ka roving guard sa establishmento ang nakadakop sa suspetsada, dihang padulong na unta kini nga mogawa sa mall nga wala mo bayad sa iyang mga sapot nga iyang gipangkuha. Mao kadto ang ato ang balitang katuhan dili to na lang ta aron madali. Bike Putres po 24 oras nakatutok tungod kay wala magkatulog. Nasamot! Apan tuo na lang aron madali.